Hello, mayong buntag. Ganda po ko sa ang teritoryo. Salamat Lord, dengan salamat sa kinabuhi. Adlang Lunes, pizza Augusto 25. Salamat kaadto Ginoo. Ug daghang salamat sa among pakigbanding-banding gahapon sa mga kaigagawan gikan sa laing nasod. Sa dinanay nagipagligog dagat, wa di ko ka videos dagat kay mo tugaunos. Kalit-kalit ra tong jang pag adto na mo pag-apas kay dito naman nagsagingan lagi gikan kay nangita lagi yung taon og saging da kay na may kalitawag nga paadtoon matungyan tumi. Salamat kaadto sa nag-imbita. Kumusta di mong tanan? Adlong Lunes na. Good morning. Mayong buntag tibok kalibutan. Sabi na nila ni Ma'am Yuning Ayop. Good morning Ma'am. Ma'am Pilisa Taghap. Ma'am Siri Ulrich. Diha ni Bilma Makabalo sa ilakaw sa panahon karon nga dari kalit pagbusdak ag uwan. Adlawon pa nag-uwan na. Grabe uwan ga bunak-bunak. Agosto 25 na lagi ron Lunes. Ado na ag among kuan pistahan sa among Senyor San Agustin. Hapit na pana mo tuig na to ag kanang pag bunjag ni Precious kay ngarong adlaw ngarong tuig adas ning aging padong Senyor San Agustin dinhi sila sa Upaw. Makamingaw na ay kuan man kanang mahimduman man ang bisang pagbunjag mo ipagpista din sa amo karon to anas kuan. Good morning mong tanan sa inyong holiday deron, holiday heroes di baron. Basta kay holiday ron, no, classic mga bata. Lunes, August 25. Uwan, ang kabuntagan ron. Kamusta di mong tanan nila Bilma Makabalo, diya sa inyong lugar, ma'am, abay uwan. Sa CDO, Alan Nisnisan. Kapit na pagpistas ila. Kaya ba ko pistas agayan, August 28. Kamusta mo diha? Labi na nila Ma'am Yuning Ayop. Good morning Ma'am. Ma'am Siri Ulrich. Ma'am Pilisa Taghap. Mayong buntag Manila. O mayong buntag sa ilang nasod. Kamusta mo? Mga pinaba mo? Kapamainit na bantanan. Good morning. Baklay ko subida ko ibabaw. Ato ko sang anakon. Sami, kina ko itujo. Kaaba na kibuloy. Baklay tao kibuloy. Walking sa ta. Uy, napinangka. Five minutes later. Si Anay og si Ali, nagunsa ka ni sila. Si Ali nagsurtsurt ra, lunging nun. Pwede na pangatla nagpaana na. Humigas. Pandisalo, amaling tingog. Na? Wa? Ano na? Ano na yung buntag? Si Tato ito? Umahaya ba ito? Walang Tato eh. Basta ko. Kawa ko sa amin ba? Angin sa naggusod sa format. Hala pa ipuli diham ni mo na eh. Na may upra na, katulad ko. Wala dyan ko kakabalik sa kapadas, kaya nang lajog na.
Kuan kay mamay dali mabuhi at kanang pipilo kay. Kuya lagi katungba ka nang ba? Naikagkos ka pa isang nahan ako nga ang kuang nuhan pa pong jugon. Vlog ra ba ko? Ya pali. Una nagkakapada sa ila. Na, wala rin ko kakaon. Ladog na. Naridig lang pa yun. Uy. Natawa nang kapadas. Hindi naman dari sa mga. Habog na po dito ka. Para ko dali na po. Ano diha? Huwag ka magkuhan, ngit-ngit man. Turad to. Ang pinang sa ukra pagbalik na pa may ukra kay kuan man ni. Umunga man gyapon ng saning hipang puungan. Wa ko ni pamilya pa. Kakatuhan sa amin, ha? Na, murag pang kapusan, kay way kurinti. Wa dyan sakit ang tuhod dyan. Tuhod. Ang higda galit taas. Nay daron de. Kuras na rin. Ang bantuloy, ang gipalit ng bantuloy. Ganun. Ay. Asa bawon dos. Walain. Mana gud ko ani mo pagbalik. Na, ang lain na. Cinta na laman. Cinta na laman. Cinta na laman, no? Cinta. Punta na naman lamot, but. Grabe, wag iro, nagkapilapil pag irog tambay, ha? Taman tuloy. Taman tuloy. Preto man ko na, edad to. Tamay pagalik na muntag. Hindi lagi presko. Lubog-lubog ko na yun, pa yung tabang guna. Sa may sundas na na ito, ito gunahan ito ubos. Oh. Hangal kalkos mga kuang ali. Oh. 5 minutes later. Sino tagamaan na imong malunggay do? Ha? Si Tigama. Taga kuha na, taga dito ko. Lain putong pink color. Ah, pag-aat na ila. Pila man? Mapula ka na nay. Pila mo? 30 na ako. Ikaw lang sa Ducado? Nagay po ni cheese lagi. Naa. Is po eh. Naagot. Pila man na imo? Singko eh. Ag, lain man ang taga paghahat man ang pasidlan lagi inta ko kuling ang di ada mo kudari. Dagkar itong tagapaghat. Kabungog. Kanta na ha? Ha? Kanta. Buan na ay siningang porsinto. Pagpagong inadlaw, jag di mahurot. Aw na di ba naman kuha ni lutoon adto iulo ito. Ngayon mo din. Oh, pila man ay? 100. Ha? Wala ka imong suki na, dagkar ba to? Aba. Itong ganiya. Ha? Itong pink. Kuha na paghahat mo na. Minus makunog labi ba o tinod ba? Wala mo dali. Ngayon. Kapit cheese. Cheese. Yan, kaon may. Pugoy di ka ba? Mama, Imo di ito na mo. imo di ko ako ano ba? Nagmay naman lagi na. Ako kare dito. Abay kare kare. Hanggang day. Ay, midag ko mo ito. Di sa kare pikas. Tingab to ko tong Kuman, dadag. Ah kare. May naman. Hanggang tangang pagharga ko ito. Hanggang day ko na. tingali ko na pink. Dahil nag-amos pink. Asam lang pink paghat. Paghat. Pinapod kalibo mahurot ni mo. Pan. Ag ko ani pala ka ng kamunggay. Para ba ko ininit. So, ini sa bahay bago. Pero paghaling na ha. Buti sa nay. Hindi ka rin. Ano pakapin? Dalo. Ano pakapin? Ay, makapin. Ganun na. Tapos kapili mo na po. Grabe yung pagkagapo. Wa day porsintos tato eh. Good morning. Adlaw Martes, pizza 26 sa Agosto.
Daghang salamat Lord, daghang salamat sa sa kinabuhi. Kamata tarong muntaga, makabanikay sikay pata. 26 na ron. Mainit sa ko. O pandesal with malunggay. Hindi may sa dulanin mo labay. O kape stick. Init sa ko daan kay takan ko ron kupot-kupoton. Madula magdi na ron mo uwan. Kaya kuha ko ron dahon. Salamat po ko mag-order para ugma. Mamiso na po kong ginagmay, bahalag gamay. Doon nila man ay kapait pandesal. Bitaw na ko order ng suman sa gagaw. Doon takabuok. Ano na laman. Mainit ta. Yung ko sa mga apo dadto. Klasihan ra baron. Kamusta mong tanan? Mainit na ba mo? Kamusta itong panahon liha? Harlin Rolon, good morning. Ma'am Yuning Ayok, mainit na ma'am. Ma'am Siri Ulrich. Idina Urada Kanyiti, good morning. O Mers and Korea, good morning ma'am. Mainit tagpandesal ma'am. Lahat itong pandesal lang napalitan. Kay grade man katong pink kay nagkato. Murag nutriban sa una. Karon gagmay. Diyan siguro nagkasing ko. Gagmay man ilang luto ron. Precious. Mainit na ba kadya be? Morning be. Paul, mainit na ba mo? Adi magbuinit na ron. Kaya magguna ko datong hang ubos. Hindi ko malaman kung panglaba. Guna-guna ko. Hindi po ko pwede magpandesal. Kaya bawal ba po kong pan kanunay. Hindi, kasi kalapit ko bulanghoy. Bulanghoy, itong ako bulanghoy. Bye-bye, amping. God bless.